Mga island hopping operators na nawagan sa mahingtungdang ahensya sa gobyerno nga luag-luagan lang ang lagdaalang kanila inay pahamtangan sila og dakong multa sa pagsugod na unya og balik sa mga island hopping ug uban pa mga water activities sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merondina sa report. Pebrero ning tuiga, bukas pa kining mga dive shop ug mga island hopping operations habig sa may Hilton Wharf. Apan sa subli namong pagbisita kaganiha, mi pull out na ang mga nanag-abang dinhi. Mato ni Pedro Deding Agosto, nabakanti na ang duha ka mga lawak nga giabangan sa duha ka mga Korean nationals alang sa ilang dive shop. Nagpabili na lang nga nag-operate ang dive shop sa usa ka Chinese national apan mihangyo kaniya nga karong hinapos na lang sa buwan mubayad sa abang tungod kay unom ka buwan ang nahunong ang ilang patigayon. Gani ang atubangan sa dive shop, gibutangan na lang ni Deding o gamayng tindahan sa Sudan. Kung kuha na ba, kanang abag-abag lang sa atong Panginoon usahay ba? Nga kanang nga tinda-tinda po, mula na, pilar ko na. Sige pareha sa nag-island hopping nga makabiyahe ka, makakunkuhan man yun. May 5 ka mga motorbang kausab unta si Deding alang sa island hopping apan sa gihapon unom ka buwan na usab kining naka-standby. Ubos sa MGCQ, mamahimo nang maka-operate ang tanang mga patigayon may kalabot sa turismo. Apan si Deding ug ubang mga operator sa dapit naghuwat pa og guidelines gikan sa dakbayan aron magiya kanila sa pagbukas ug balik. Naman tayo mga simpadawag, nga nang-inquire, kung pwede na ba tayo makasakay sa atong kuwan, atong pambot. Makigtigom ang City Tourism Office sa mga island hopping operators uban sa Marina, Coast Guard ug DOT karong hapon. Nasa ipagawa nga separate guidelines for this, no? But ang atong himuon karon ang general guidelines nga kuan lang kanang sa DOT7 sa Marina o sa Coast Guard. Excited na unta si Deding og kaubanan nga maka-operate og balik apan nabalaka usab sila sa ilang mga dokumento. Giangkon sa mga boat owners nga sagad sa mga motorbangka expired na ang lisensya. Busa panawagan nila ngadto sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno sama sa Marina nga unta hatagan sila og liwe ug dili sila pahamtangan og dagkong multa. Karon nga wa may income sud sa garong tuiga, sukad pa Pebrero ni hinay naman to pag Marso 1 agyod. Unsa atong garang kuan ba? Unsa atong programa sa gobyerno nga matabangan pud may mga gagmay magpatigayon diri nga dili la pud may malumos sa pud sa utang. Ang unta ang Marina dili kayo unta mo stricto kayo mga labi ng Coast Guard ba dili unta mo stricto kayo para namo. Kay og ila ko nya labi na karon nga kami ka para ang uban o pagka-process kay tungod nga pag-lockdown. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.